Aduna na say mga mibalik nga na-release na nga mga pawikan sa Cleanergy Park sa Matina Aplaya, Davao City ug nakuhaan kini og video nga nangitlog. Ane report ni Sheila Vergara Rubio. Kuha kini sa duha ka hawksbill turtle nga nangitlog sulod sa Cleanergy Park sa Matina Aplaya, Davao City. Usa kanila mao ang na-rescue kaniadto nga si Turtle Cleanergy. Kinsa mibalik na usab niya tung June 7 aron mangitlog. Siya usab ang namatan duha ka semana na ang milabay ug nakuhaan og video nga nangitlog na usab. Gituhuan nga kini na ang iyang ikatulong nga nest. Ang mga hawksbill turtle dunay interval nga duha ka semana matag mangitlog. Ang laing pawikan nga nakuhaan og video nga nangitlog wala pay tag ug gihinganlan si karon og Turtle Hope. Gituhuan nga kini na ang iyang ikaduhang pagpangitlog base sa duha ka nest nga nakita. Sa tuig 2021 aduna nay siyam ka nest nga napalgan sa maong park. Ang mga itlog sa pinakauna sa siyam ka nest napusa na og na-release ang 148 hatchlings. Sa pagkakaron, aduna nay 5,293 hatchlings nga na-release sa maong park. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.